atong ukayon karon makuha ang mga panakot sa uban pa niyang parte sa atong kasway. Naana nga atong kasway, guys. Kasway? Kasway. Okay, so Dagat, para maganda na. Mga buhay para ba ne? diyan ako sa bukid og karon magluto ta og kasway. Lami ni mura ni siya og lambay, mga ka-Israel. Maayong buntag sa tanan kay magluto na pud ta. Dali na. Dara ka tong kasway. Bubo nato ni. Mo ni ang kasway, mga ka-Israel. Maghinay ta kay bisag mapaakan ta. Dali ra ni nato lutoon. Ana ra ni. Hinay tagugas sa tura ng ana-ana ang mga ka-Israel. Kay bisag mapaakan ta. Munik mas kasway. Ano tag-asiyag paak. Dili man ni siya hugaw, pwede ikaisara na to hugasan. O karon maghiwa na ta sa atong mga panakot. Hiwa na ta. Ganahan ko og nay kamatis kayo ang atong mga recipe. Na lang, dali-dali lang gud pagkahiwa. Di naman tawingon mag paarti-arti pa paghiwa kay pagluto mao ra man gihapon na siya. Nakapanakot. Pumbay nato ni sibuyas. Tapos kaning atsal, ana lang gud. Kuhan tarog liso. Ana. Ilaw ang akong gipili na atsal karon mukulay sa atong niluto. Kaya na naman tay puwa, kamatis, kanina po nga green na atsal. Ana lang siya ug ahos. Nindot kayo kung mga native na ahos kay mumot kaayo. Ana lang good ka simple ang atong kinabuhi kung diri ata sa bukid. Presko kung magluto ta. Ana lang hinahinay lang good og pag andam sa atong mga panakot. Ang kasway dali ra ni nato lutoon kay di naman ta maghinlo ana. Kanira mang panakot ang atong hiwaon. Oy, tingog nagbaki. Ano lang ka simple. Humanatay margarine. Tapos tayo magic sarap. Magsugod na tayo pagluto. Tak ang nato ang atong kaha. Nanatay kaha diha Karon ibutang na nato atong margarine. Ito naon pa man nato ni. Butang ang ahos. Bombay. Kamatis. Atsal. Ana lang. Ato saning palataon ang mga panakot.
Dugmokon para juicy ang atong giluto na kasway. Gisang kasway lang na. Di na ta magsuka kay aslo maning kamatis. Tapos ato nang ibutang atong kasway ang lamian na mga ka-Israel. Takban dayon nato kay aron dili siya makagawas. Okay, tanaw nato. Oh. Yun na siya. Atong ukayon karon makuan ang mga panakot sa uban pa niyang parte sa atong kasway. Tapos atong butang magic sarap. Di kalimtan nato ang Sprite. Muna itong isabaw kaniya. Toyo. Takpan na ito utro. Pabukalo na lang nato na. Naana nga atong kasway guys. Luto na nga atong kasway guys. O gato na lang ni siyang pabugnaon para pagkaon nato bugnaw na. Guys, ito na yung kasway natin. Malamig na guys. Ayan. Ito na yung sabaw. Okay. Ito na guys, kain na. Kain po tayo mga ka-Israel. Mga unta mga ka-Israel. Muna nga itong kasway karon na naluto. Kalami ani Pablihan guys. Ayun tanig tambok ni guys. Sarap. Sarap ng sabaw. Ito pa guys. Ang kanindot diri sa probinsya kay ang ato gayong makaon mga presko gay kayo. Manang enjoy kayo kung nata sa probinsya, no? Suka lang atong sausawan. Pwede na ito isaw-saw dahil sa sabaw. Sarap.
Lami gayud kaayo. Hmm? Ang kanindot sa kasway kay di na ta mag bitaw mag duk-duk bitaw kay kaya man nato ingkiton kanang bukon sa atong ngipon. Kay nibis naman na iyang bagaw. Magkaon lang kag kasway guys, langan kaayo. Kay mo mga doon isa-isa og buak. Lami ana oh. Kalami gayud kaayo sa kasway guys. Kung giganahan mo sa akong video, ayaw kalimte, mag-subscribe mo diha. Dinila ko taman. Bye!